Hi, hello mga kasama, kumusta? Sa miaging yugto ning Sugilano nato nasayran. Gisuplan ni Piping si Milagre nga gikan nagseminar bahin sa pagsangyaw sa maayong balita kay mi paka-paka man ang baba niini sa pagpanglibak. Unya niya ng pagkaugma, kasaba nga left and right ang gihatag ni Piping sa mga sakristan nga igo lang nagsuri. Og dihang iyang gipangayuan og reaksyon human niya batbati sa nahitabo niya, gikatawan hinuon siya. Unya, nakita kadto ni Lida, ang batan-ong babae nga nagserbisyo sa simbahan. Dihang miduol sa dalage si Lulong, usa sa mga sakristan, gipikhan niya kini og sulti. Wa mahimutang si Lulong kay crush ra ba niya si Lida. Mauto, niya nang pagkagabi miadto siya sa ilang Piping. Unya, gikabuangan siya ni Piping. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Pader, I am your father. Unya, makapauli pa kakambuhi. Ha? Unsay? Mao gini pinakasayop nimo. Mian hiyo kas bayas ungo. Ayaw, kuya! Kuya! Ay, Lulong! Lulong, kumidya na to, ay! Puma, maninood mga Lulong! Ay! Ay, Yaw! noo ko. Naunsa man in tao na Piping. Nganong nakuyapan man na, oy. Ay, nito o mas kung kumidya. O niya, unsaon man ni nato. Naginawa pa na. Kamao ka ng lips to lips, Green. Ay, kaayo, oy, kamaayo na ko, ana. Mangutan na pa man ka. Aw, di na maong naa sa imong hunahuna, Green. Kanabang kuan ba? Kanabang buhaton gani na kung dunay malumos? Oo. Pero maora tingali na, oy. Bebe, akong suwayan, bebe. Kuya! Oy. Ako. Ay, Kuan good ka man Lulong na ka. Kadali mo na buhi. Hadlo ka makilis to lips. Kuan? Papuyawan ka nimo. anogon. Dugod pa. Bisayagan mo. Mas labo ba man gani imong pakuyaw nako, kuya? Ay, imna na lang ning tubig, oh. Ay, sige na, aron mawa ng imong kurat-kurat. Salamat eh. Okay na. Parat lagi ng tubig di. Ako man ang gisikmahan. Ikaw sa do, komedya ra, oy. Akong gibutangan og gamay asin. Ingana man na pawas, lisang-lisang. Oh, lugaw ah. Abi na ko si Kuya Piping rin bugal-bugal lunda. Ay, sus! Mas baga pa nagkabuang nako. Uy, di sad, uy. Today, Long. Unsa mo gid nang importante ni mong toyo nako nga di mo gina makahuwat og ugma ha. Unsa man na? Nawagan niya akong kalagot niya kay tungason ba itong amo. O kay niadto gyud siya nga siya rang usa. Gabi ipag yun, murag seryoso yun. Maayo hinuon, kuya. Katong uban, ambot parehas baga silang lolo nga na konsensya. Basin pa, kuya. Ay, tuod kuya. Kay ba na ba ka nga doon na bagong pari ingay assign din eh? Wa para ba? Kaya kasi may sulti mo. Na ay mga Madrid dito sa opisina ay nagdama to sila letter gikan sa obispo. Mau ba? Uy, nilahos mong kukudin sa Kristiya. Ay, sige, muadto ko sa opisina. Ay, abi na kog karong Domingo. Bag-o na atong pari. Sunod pa gyud ay Domingo. Ay, sunod Domingo pa. Sa ato pa, karong Domingo. Bisita pa gihapon nga pari. Oo. Ay, maayon tagbuutan. Atong iampo nga, buutan lang unta ang musunod na tong kura paruko. Maoday tingali na among mitingan unya sa Kofradyano. Pagpangandam di ay tingali na sa pag-abot sa bagong pari. Basin, kay ako pod bitaw, mitingon man akong tanang mga sakristan.
Hinomdomin ninyo, ha? Nga tungod sa konsumisyon ninyo, namatay si Padre Kiko. Ha? Ayun sa anak kuya, uy. Siya, Mura mo sag kami ni pati ni Padre nga high blood ron siya daan. Pero nakakontribute gyapon ta kay Oh. gisapot man to siya nato atong adlaw. Ay nala mo paglali sana. Di nato isgutan kay human na to. Ang ato, karon, Ay, mao ang pagpangandam para sa pag-abot sa atong bagong kura. Ug ang pagpangandam nga akong gipasabot, dili lang bahin sa kaalerto diha sa pagserbisyo sa altar. Kundili, apil na sa pag-andam sa inyong mga taras, mga binuhatan, labi na gawa sa simbahan. Kung unsay sayop nga inyong nabuhat kaniadto sa administrasyon ni Padre Kiko, kinahanglan nga dili na ninyo kini usbon. Sama pananglit sa pagpangupit sa kolekta. Ikaw matukod. Alam mo pagtuto diha kay naibaw ko sa tanan ninyong kabuang. Kanang butangan ninyong chewing gum ang tumoy sa silhig tukog, dayon isod sa sibot. Ay naibaw na kay kuan na oy. yeah, kibos kuya. Ilan biya ninyo? Mawari ka dayak. Mura mong nanguhag isda na oy. Inig-isas tukog, awan na nalang kwarta. Tag sa klibo pa. Libo. Wa mo sa kalibo god. Wa man gani 500. Pinakada ko kay 100. Sa ato pa ikaw dito. Masiyat. Lakpan na. Maayo gani. Dili ikaw ang tigpangisda o kolekta. Di sa guan na eh. Hadlo ko na. Unya, naunsa naman to si Brad nga nasakpan. O sa may gibuhat ni Kuya Piping. Gitagaan gyapon chance kay ngayon sig pasaylo. Halan, no? Doon na gini makabuhat, ana, no? Hilabtan ang kolekta. Lagi? So, andam na mo sa pag-abot sa bagong pari? Oo. Mag-practice gani mig balik kada adlaw aron wag yusipyat. Maayo hinuon. Ah, lain ni si Ato. Doon na may mubo nga program para pag-welcome niya. Unsa man yung number? Manayo mo kuno mi. Ang kamo sayot. Manganta ko no mi. Ang kwede ay. Magdrama ko no sila. Ah, hindot di ay. Ang mga kofradiya gani kay manayaw sad sila. Aligre day unya na. Oo. Too di ay, tabangin mo ninyong buhat og mga banderita sa magsugod na big pamuhat unyang gabi eh. Ah, sure. Mutabang ni. Deng. Oh, sayo lagi kang ni Pauli. Aw, sayo man human. Timpangan o gipanglaban man na nimong mga uniforme. Silubo na nimo tanan. Da, naglibog pa manggug kog asa ko mo apil inig sugat sa bagong pare. Sa Lourdes ba, sa Fatima ba, sa San Jose ba, sa IKP ba, o sa San Antonio ba? Naglubot-ulbot unta ka. Gisuwat unta na nimo sa gamayng papel ang mga kapunungan nga imong giapilan unya gilukot. Dayon kun unsay imong kulbutan, mo imong apilan. Bitaw, no? Uy, wasag ko makahuna-hunaan na da. Pero tempa ragot tempa, puro day na bulingon. Ay, di man gud ni mga bulingon, god. Pero taon-taon naman gud nis aparador. Nanimaho naman gani ning naptalina. Maong ako na lang ning gipanglabhan. Ay, kung girapol palagi na nimo, dili unta ka mahago kay usara mo gyud imong labhan. Ah, sige na lang, Piping. Unsaong nahinay ka naman eh. Tabangin na lang noon ko aron mahuman ni dayon. Dangat. Palabho naman sa dinuong ko. Ayaw na lang kog reklamo diha, god. Sige na. Pag-ilis na dito pangbay aron imo na kong tabangan. Dali! Di na lang ko mag-ilis eh. Lukuton ko na lang na akong garsones. Talabhanan naman sa gihapon nga akong sulob. Ay, hala, oy. Kabuutan, gis akong bana. Pagkabulahan, gid na akong ikay akong nabana, Ping. Pahagka ko, Ping, Bing. Nagukakak dagot. Malangan na sa tani. Bibi.
Tikay kong sabon, be. Ako ra manabon. Ikaw lay kuso-kuso. Na, sige. Oh, kuso-kuso ha, oh. Be. Ah, Ay, aping, seryoso ba? Bulahan, gud kaayo ko nimo. bulahan mo lang. Di na kakakitagbana nga parehas na ko eh. Uy, tinuod gud na, ping. Mao nga praise the Lord gud kaayo ko nga ikaw akong nabana. Sobra pas, praise the Lord. Pinangga gid ay kus Ginoo no. Kay gitagaan man ko niyag bana nga sama nimo. Unya ako, dili na pinangga. Ha? Kaya kitagaan mo ko niya kasawa sama nimo. Oh, unsa? Ayo! Mayong adlaw! Oh.